Ni siya nga sugdan na ni nato og kaon. Kaning among hinanda nga mga tinuwa amo na ni siyang kanan. O gihapon ni among pagkaon karon. Sa kusina ni Gaming. Mo ni among trip karong adlaw guys na magluto tag usa ka tinola nga grabing preskuha. Basi nakaila mo aning isdaa. Kay kumon ra jud kay ning isdaa sa merkado. Mo ni gitawag og kitong. Kani siya guys. Pinaka-paborito gini sa tanan. So, grabe gining presko ha. Kay humana mo sa kanang nag-jogging ni dito sa Cordoba. Amo ning nakita nga ako pa yung dunggo sa mga mananagat o mauni ilahang nakuha. Dagko kayo nga kitong. Unya, sugdan tani sa kuan kay ato maning himuong tinula, preskong tinula. So unahon na to pagkuan ano mo koy inandam. Ano siyang mga ricados na to. Atong kuan kay bukal naman jud ni ang tubig. So ilmiro butangan isa na to asin. Ano atong asin? Usa ka kuan nga asin, puting daghan na. Pero depende ra sa akong kamot ha. Ang pagtimpla. Ay timbangan man ni akong kamot. Dili lang nato daghan og asin. Kay di mahimo na yung dagat. At isang patunawon ang asin niya ha. Dayon kaning kuan isagol ko ni o akong isagol kuan ang kuan luya muni luya si luya so gitagod-tagod na luya ako isagol kay para nga apil na siya og kuan diha nga ang iya habitaw kanang silbi duga sa luya musagol na siya sa sabaw. Ya iuna ko nagsagol para ang iyang timplada lami kamatis o inadaad nga kamatis akong iunag sagol inadaad nga kamatis. So ako na siyang pangsagol daan. Ya, kanay iuna lang isa nako. Pwede rang tabunan. Pwede ra pong tabunan. Tabunan lang. Kaning ato ang kuan isda na humana siya og kuhang kinaig. So limpyo na gyud siya kayo. Wala na yung hasang. Wala na. Dara katong dako kayong isda kaganiha. Himo na ko siyang putol. Iputol na. Ang iyang kaputol, mauni siya. Wigil! Dayon, sagulan ni nato og lukot. Kabalo ba mo ani? Lukot sa ni? Ang among pangalan dinhi is lukot. Lukot ni siya. So, kani kunong lukot, anak ko nun ni siya, usa ko nun ni siya ka tai sa donsol. Donsol. So usa siya ka don sa dagat. Mao ni iyang tae. Nya, tungod sa iyang pagkadon, ang iyang tae atong kaunon. See? Dako kay ni si sustansya. So ato na ning ilunod kay ang iyahang mga kamatis ug ang tanglad naguna naman daan din ha. Nihatag na siya duga.
So nihatag nagduga. So kuan ninyo no na kuan ninyo na notice ninyo nga ang iyahang tubig di na siya clear. So meaning nisagol na siya maayo ang mga kuan niya duga sa kamatis o sa tanglad. Tilawan na to. Tilawan. Papagani isda ha? Sarap na. Samot na gutangan. So gutangan na ni nato siya. Okay? Inunod na to ha. So palanguyo na to na din ha. Langoy, langoy. Langoy. Sa kadagko niya mukuan siya. So ana atong sagulan ani. Naman lang natong sagol ha. Naman natong sagol kay bati man sad og idungan. Basin din na niya makaon ug muhang nagmaayo. Kay ako okay ra ko aning hang. Pero naman ko uban na di ganaghang. So akong gi-adjust nga ako kung kuan. Adjust na ko nga isa ko pala bighang kay ang uban di man kaparehas akong taste good. So atong tabunan para mubukal. A few minutes later. Ato ning kuanan ha kay kuan naman eh saglan na to ni atong tinuwa o kuan sa gikaingon ako kaganiha kaning lukot. So lukot ako isagol. Lukot. Ano man sa lukot? Ako ni siya. Kani siya. Ang sulod ani mga liso sa paminta. Liso sa paminta. Mo ni atong isagol kay gigaling ni sis Ilaw. Mo ni atong mahimong panimpla. Dili ko mo gamit og mga seasoning like bitsin, magic sarap o usa pay mga seasoning diha. So ang ato ra gyud ani siya sagol ani salt and pepper gyud. So atong kuana na so maura ni siya ang atong sagol. So enough na. Ibana-bana lang sa nimo. So inani siya kan lami na sa atong tinula. Atong butangan ana. Oh. Grabe na no. So abi nimo dili na ni siya pwede na to. Okay na ni dili na to ni siya takuban. Kay aron ganing mga green still green gihapon. Di siya malata. Okay? Mo man ni siya naghatag o kuan sana lamas muni ingon nga buwak di ara ano lamig na kay ning kanon. See? Pati nang nindota tanawon sa akong tinuwa. So ready na ni siya sa atong serve. Inubanan sa atoang lato. So lato dito gyapon ni namo nakuha. So grabe ka presko. Tara na. Mangaon na ta.